Tulo ka mga bata patay human nasunog ang ilang balay sa Mati City, Davao Oriental. Ang tulo ka mga batang biktima maoray na bilin sa ilang balay dihang nagkasunog. Samtang sa Davao City, duwasab ka balay ang nasunog. Dakatutok si R. Gil, relator. Banda alas 11:30 Biyernes sa gabi, dihang niulbo ang dakong sunog sa Purok Masagana 9 Andravel, Barangay Central sa Mati City. Sanglit dugo lang ang mga balay, paspas nga nidako ang kalayo. Ana sa 50 ka mga panimalay ang nasunog, nga gipuy-an sa 44 homeowners, 2 ka renters ug 14 sharers. Subo palandungon, patay ang magsuon nga sila si Emily Earl Halipa, 10 anyos, ug Chris Harish Halipa, 3 anyos, ug ang ilang igagaw nga si Alicia Denise Halipa, 8 anyos, human wala na rescue sulod sa ilang balay. Gibilin matud pa sa inahan ang mga bata, sanglit anaa kini sa trabaho, samtang ang amahan na priso. Alas 3:20 na sa kadlawon, dihang gideklarang fire out ang lugar. Sa inisyal na investigasyon sa BFP, nagising nga wire nga niresulta sa pag-spark sa linya sa kuryente ang gitulong hinungdan sa sunog. Pagkabuntag, tataw ang kadako sa nadanyos nga propiedad, pinaagi sa aerial view. Temporaryong nagdiner sa Barangay Central Gym ang mga apektadong residente. Gilayon sab nga ng apod-apod og tabang ang provincial government sa Davao Oriental. Samtang sa Davao City, Sabado sa buntag, makita ang bagang itom nga aso nga nagikan sa mga nasunog nga balay. Ugdaw ang 2 ka balay sa Arroyo Compound, Barangay Matina Crossing. Tapot lawas lang ang nadala nga gamit sa mga apektadong residente tungod paspas ang pagkailap sa kalayo. Wala man kami kuryente. Nya taon-taon, walay kuryente kami taon-taon. Ano naman dito sa amo ato? Dihagod sika nagliyab ba din na kami, nagdagan na lang kami sa ubos. Dili mi pare-parehas owner og suga, naki-attach lang mi. So ako, wala koy other way na buhaton. Mo to nidagan ko sa owner sa lights na mo. So gi-approach na ko siya kunay. Wala gimi suga nay. Ana siya sa kuha. Gitry niya on og off yang lights siga man. So nibalik ko. Mo to igor ako nakaabot dira, nakasuna. Ang babaw. Nalisdan sa pagsulod ang mga bombero, sanglit nabukunon sa sapa ang mga nasunog nga balay. Maayo na lang kay walay naangin sa maong sunog. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si R. Gil, relator para sa One Mindanao.